and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Kun, makadakop ka! Dagan yun ko! Tanaw na itong makadakop ba ka? Di ka makadakop na ako, no? Lilig yun! Ay, tikasan! Tikasan man ka! Ay, kakatas! Uy, Menard. Ngano gitutukan mo ko ni mo kasama, ana, ha? Ilo. Hello! Oh, Hoy! Putsok! Hoy! Putyok. Ano mo? Ha? Ang mangon mo? Kisa may hago? Ha? Nadakpan mo siya, Bay Menard? Hago si Ilona, ha? Wa. Namahuay lang ko nami kay kapoy nagdakop-dakop. Maog yun, undang sa taoy. Undang tagdakop-dakop, Putsok. Wala tay angay ini kay mga dagko na ta. Ay, sige lang, good. Isipin na atong kaugalingon nga, mga bata pa. Ikaw, gid ba, tiyo? Lain sa itong duwaon. Di na ta magdakop-dakop. Ha? Unsa naman sana? Tago-tago. Unsa? Og, ikaw ang hago. Ha, Putyok? Ha? Bye! Asa man ta pa ingon? Layo naman ta ni Dito Putsok. ta. Adto ta dito. Aron, wadi istorbo. Ha? Pasag dinas, Putyok. Dali lang. Paspasi yung pagdagan. Sige. Hain naman ako mga amigo, eh. Wa man. Adios. Asa mga to sila paingon? Ako lang makaanggiilad ato nila. Wa ka sila makauyon sa among pagbinata. Saon, gimingaw mong gubi sa among duwa sa una, gud. Ang dakop-dakop ug tago-tago. Maong nagduwa mi. Bisag dako na. Karon na ba yan, eh? Aron banding ba? Pawa sa kalaay. Maong nagbinata mi. Pero, hain naman ka ni sila. Magkunsa man ta din sa bungtod, Menard. Anita din eh. Aron, wadi istorbo. Og, magkasulti ko sa gusto ko isulti nimo. Ha? Unsa man ang imong isulti nako? Ilona. Menard, imong gikunita ng akong kamot. Kihag ka ni mga akong kamot. Ilona. I love you. Menard. Suod ta sa una. Sugad pa sa itong pagkabata. Hangtod nga, nanagkod ng ta. Ug ako pagtumahog, ako pagpati na nimo. Dili na ko mahimutang maguna-una nimo. Kadi ay, doon ka na espesyal nga luna, dili kong kasing-kasing. Mahal ko ikaw, Ilona. Menard. O ginaot ka nagsama tagkipati. Ganay kong magkasabla ko. Mahal ko kayo ikaw, Ilona. O dili ko masugot nga mawag ka pa na ako. Nga may muwag ka na ako. Menard, ang tinuod. Musulti lang sa kanimus tinuod. Managsama nga tong gibati. Ilona, Mahal sa taka. tinawad ka. Lagi, mahal taka. Salamat. Menard. Daghang salamat, Ilona. Salamat. Dugay ka na pagbati ay, Ilona. Ako lang gipugan, akong gitaguan. Pero di naman ako maantos. Mao nga ako lang ginigisulti nimo karon. Ako nagpugong-pugong sa akong gibati nimo. Kaya di man sa ko gusto nga lainon nimo og sapot. Babay, baya ko, lain kayo kung ako'y makuna-una. Ngano, wa gid ka makabantay nga ganahan ko nimo. Wa ko makabantay, uy. Tingali tungod sa tong kasuod. Naanad naman gud ko nga close kaayo ta ba. Mas ako nang duduha. Ganahan ko nga ako rin naikugma nimo. Unya ikaw, wa di ay. Unya maputo lang man yang atong kasuod. Kung nasuko ka na ko, inigibaw nimo sa akong gibati. Mong nagpanaganag ako pagsulti nimo ini sa una. O karon parehas na ito og gibati, Menard. Mauliki. Pero dili lang ta parehas. Dili ta parehas og pagkatao. Ha?
Nga nakasulti mo ka na? Tungod kay doon na kay talagsaon nga abilidad, Menard. Doon na kay kahong nga tong gitako nga kitarang nahibaw. Ingon man, pila lang ka pamilya ang nahibaw sa tong dapit. Unya ako, normal ra paya ko. Wa ko'y abilidad. Iluna, mahal ko ikaw. Naigugma ko nimo. O kung unsa may naan ako, dili ka na babag sa kong gibati diyan nimo. Mo nitiman eh. Salamat, Menard. Kanina lang kayo pangita nyo. Di, mandiay mo. Ha? Anong, wa man ko makakita ninyo. Kalma lang, uy, ay kasuko. Wa man ko nasuko, good. Butchok, paminaw. Ano man? Dugay kita nakakita na ko. Mong, dito limi eh. Dito ming dapita. Nag-istoryahay mi. Atik, sad. Lagi tinuod bitaw, ang tanga man kay ikaw, makakita na mo. Tanga Dito rami, nag-istoryahan na tinuod mi ni Menard. Tawang ko tanga, oy. Pakita sab ninyo. Dugay ka kakita, uy. Ako pa may iladiraro ninyo. Tinuod lagi. Dito rami, huwag mi managog maayo. Ikaw lang makakita na mo. Maog yun. Be, pasabda ko na ko ninyo, be. Ha? Nga nung nagunit, tayo mo sa inyong kamot. Ha? Oh, buhay ba dayon? Maruagin ninyo sa, maro kayo mo, no? Sakpa na mo, ay. Ay, ayaw na lang mo pag-explain. Ay, kay, bisag buguon ko dako. Pero, klaro ka ayaw nga. Kamo na. Ha? No. Kamo na, no? Oh. Hi, ma. Diyan ko na, ma. Uy, milagro man ang akong anak. Ma, Oh, ano ka? Ha? ang atong anak ba, si Menard, murag malipayon man? Ha? Huwag ikabutangan sa kong gibati. Nalipay kay ko. Tungkol kay, nagkasulti na ko sa babae nga akong gibahal. Huwag yung gidawat ang akong kukma. Taon-taon na gini akong gitaguan sa kundukan. O karon, nagkasulti na ko. Ug uyab na gid mi si Iluna. Oh, Iluna. Iluna. Paspas kayo ang mga hitabo. Huwag ko magtuo nga magkauyab mi si Menard. Parehas di imi o kibati. Huwag ko magtuo nga labaw pa day siya sa higalang iyang pagtanaw na ako. Menard, mahal ta ka. Kani adto ra gyud. Lord, hinaot ka magmalipayon mi sa among relasyon. Ug wa lang untay babag sa among relasyon. Ngano ka naman sada, Mateo? Muna, kinahanglan nga mulihok nako. Kinahanglan nga makuha ko na ang bagong sugo. Unsa? Mao ka na muna. Og panahon na karon nga masayod na siya sa tanan. Tungod kay nakita ko muna nga nakauyab na siya. Nakabaton na siya hinigugma. Ug nabalaka ko nga basig maulang unya kini ang iyang babag sa iyang pagkasugo. Ang bagong tigbantay sa mga bato sa kinabuhi mo na. Mateo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!